DYRD. Gitulis sa tulo ka wa mailhing tulisan ang buhatan sa Alpha Maximum Gaming Corporation dito sa Purok 7, Barangay Kanhulaw, lungsod sa Hagna niadtong Lunes sa gabi. Gibutyag sa kapulisan nga pulos armado sa gituhang 45 nga armas de fuego sakay sa Honda XRM nga motorsiklo kolor puwa ug itom ang mga suspect. Base sa CCTV footage, ngayano nga misud sa gate ang mga suspect o midiritso sa giabangang opisina sa Small Town Lottery Authorized Agent sa main office sa Barangay Kanhulaw, Hagna o may deklarar kini og tulis. Gumikan sa kahadlok, way nahimo ang 5 ka mga biktima sa diyang gikuha sa mga tulisan ang salapi nga nagkantidad kapin sa 591,000 pesos nga gisu sa EcoBank. Dali nga misibat ang mga tulisan, daang dakong kantidad sa salapi sakay sa Honda XRM nga motorsiklo o may bulhot sa wa hisayring direksyon. DYRD Radio Balita.